Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. It hurts me when you're hurt. Pero kung ang masakitan ka, ang mamahimong pagi, aron nga maangkunta ka, then just be hurt. Then you run to me after, babe. Kiniyar ko. Bukas ang ako mga kamot to embrace you. I love you. I love you. I love you. Uwa na ko ilaing babae nga malon ug sama niini. Gawas lang nimo, Danny. Ikaw lang. I love you, babe. Oh, God. Your moan just turned me much on. Danny. James? Oh, James? Unsa gani mo gibuhat? please, let me. Pasagdi ko, babe. Andam kong manupag sa tanang mahitabo nato karon. Oh, babe. Just let me have you. I love you so much. No. No, James. Ayaw. James. Give this night to me. No. James, unsa baws to na? James. Danny. Habi kog lahi ka sa imong amahan. Habi kog dili kasama sa uban nga mapahimuslanon. Pero dili, James. Wa kay kalainan nila. Managsama mong tanan. Wa mo'y laing giapas kundi ang ako rang lawas. Ang inyong kaugalingong kalipay ang inyong ginauna. No. Danny, I'm sorry. Uwa na ko tayo. Nadala ko sa akong gibati diyan. Pero dili lang ko tuyo nga pahimuslan ka. Dili? Pwes unsa imong itawag sa imong gibuhat nako kaganina. Samtang natog ko. Unsa ka to, ha? I'm really sorry. Uwa sa akong intensyon nga. Gawas. No, babe, no, please. Please, ayaw kong pag-ausap. Babe, please, let me make it up to you. Please. Ayoko gikapa. Babe. Gawas na. Babe. Gawas! I'm really sorry. Wala ko tayo ang... Sige, mugkawas kong gikan ng imong lawak. Dapat dili ko buhulong. Hangtod nga imo ko mapasaylo. Ug madawat ko ng pag-usap, babe. I'm really sorry. I will give you your space for now. Pero mubalik ko. Ayaw na. Mubalik ko. Hangtod nga imo ko mapasaylo. I'm really sorry. God, dili ko ang ayang buhatan mo to. Apan ka nung nagpadaan ko sa akong gibati at niya, I should have waited. Nakahimo ko sa pagpabot o pipila ka tuwing. Nga nang wako ko magkanabuhata ka kanina. Buang ko. I was almost there. Happy ko na akong makuha ang iyong pagsugot na ako. All I had to do was wait until makasal si Kuya Oliver kang Angel. But I missed my chance again. Ako raw sa mismo ang miguba sa akong paglaom. Buang ko. Buang ko.
Kay balo ko, kay namukaw na nga akong lawas. Pero dili pa gusto mo matang akong mga mata. Nagapiyong pagiging taon siya. Pero kabarugo na ang akong lawas. Mao nagitawag og badiklak. Alam no? Pwede na dahil sa nga dili magasinabot ang party sa lawas, no? Alala. Ay, duka. Kaduka pagitawag sa akong mata. Pero ang akong lawas, ang akong tumanon, kay may daghan pa kay kong buhaton. Masod na ko sa banyo aron maliga. O pagkahuman, mulahos na ko sa kusina aron nga makadigamon ako. Pasilan do ka pag ay, hindi ko na kumapugan ako pangoy. Ay, kano sa pag-uwi ni Madato? Ay, aron ako na say amo. Kay paita gid ining magsige na lang tagkatabang. Ay! Nana, nakatak-ang naman ko. Pangablihan ko una ni mga blinds sa sala. Ano nga makasulod ang kahayag ni Haring Adlaw. Nana. Nakasulod na ang kainit. Milapos na sa bilda. Shit, kamay. Hoy! Hala! Ma'am! Hala na, aday ka diha sa sofa matulog. Ngano na magkadiha? Who told you man to open the window? O dili man window, ma'am. Ang blinds rin akong gisaka. Still. Hala, lahi ramang god. Blinds ug window, ispili nga lahi. Shut up! Sige na ay, balik na kuskusina. No! Ayaw na pagbiya. Si Oliver. Nauli ba si Oliver? Nanuwa mo ko niya sa hapay na sa room. Or kipukaw man lang. I waited for him the whole night. Hangtod nga nakatug na lang ko din yung paabot niya. Wala mauli. Si Dong Oliver, ma'am. What? Wish mo pa uli? But why? Nangutan na ka na ko, ma'am? Shit! Ako, ma'am? Reset! Ako lagi, ma'am! Will you shut up? You dimwit! Ang tsala to, ma'am. Gibingwit! Stupid! Wala! Dili mahimo, dili siya mo pauli. Shit! Nagpatakal mo to siya. Uyaw-yawit. Tingin bingwit. Kasayo ba yung gayaw-yaw ng bayana, ay? Yayuwan na kaayo karon ang mga dili pagani asawa sa. Unsa na nagkakon mamahimo ng legal nga asawa? Na! Ako na maluoy ni Dong Oliver. Husto ra gyud siya nga mulikay siya nitong babayana. Pero pangutana, makalikay ba siya nga? Ni ana man na magpuyong babayana din, he? Unya, artistahin ra ba kaayo? Dayon og luya-luya dayon siya. Kung naa sila si Sir sa atubangan. Na! Magidangat nilan. Maghapos sa gyud. O babaeng mangingilad ni ini si Dong Oliver. Hi, sir. Good morning. Ni anang imong kape, sir? No, daily kog kape. Atagi kog fresh milk. Ha? Biya na kagkape, sir? Halos aman. Dili ba nga may imong na matagbuntag sa dili ka pa mo atos opisina? Kape is life, baya. No, dili na. Di na ko mangape. Sa akong pangidaron karon, mas mayo ang gatas. Mas mayo sa kabukugan, dali ba? May paskutis. Mas may na magpabiling nindot ang imong kutis. Bisan kung idaran ka na. Wala na, magpagwapo. Oo, bitaw, sir. Nindot yun sa panit, bitaw ko na. Unya, maayo sab na alang sa mga tiguwang na. Ha? Kisay tiguang? Ay, kita go, sir. Kita mga tiguwang na, sir ba? Mas maayo ng gatas. Ikaw ray tiguang nuni. Buhot dito eh. Ayaw kong iangin-angin. Ha? Matod ko, idara na og dili tiguang. Ang mga tiguang kanang wa na'y kabaskog. Pero ako, I can still walk a mile or more. Sige. Idaran ra. Dili pa masaw ka maklaro gani nga idaran jud ka, sir. Kay gwapo ka magayo, sir. Gwapo gyapon ka. I know. Unya, wa pa ka ubana pod.
Exactly. Gani. Exactly. Unya, wa pa ka nang unoy. Absolutely. That is exactly what I mean. Huh? Oo, gwapo pa gid bitaw ka, sir. Og barako, ikumpara sa ubang mga kaedad nimo, Ah, I think nga makadawat kag bonus. Gikan ako noon eh. Bonus! An early bonus. Salamat kayo, sir. Nasayod kag yun kung unsay kalidad. Ay, makita man na, sir. Salamat daan, sir, ha, sa bonus, sir. Makapalit lagi ko dito ka ng cellphone nga bago. Oh! May daan ako din eh. May daan nga ko diha. Pero dili, guba. Ihatag ko lang kato nimo. Uy, salamat yun ko ayo, sir. Don't mention it. Sige, sir. Kuhaan ta kag free milk, sir, ha? Ayaw, bigay kalimot, sir, ha? Si ibuhag gisaad nga increase, sir, ha? Ingo man cellphone. Balik ka. Unsa ta kong gikinahanglan? Free milk. Tarong aglitok. Free milk? Kana! Gatas lang. Okay. I don't forget, Noni. Remind lang, sir, ba? Kay lahi na ba ning tigulang na ta? No. Unsa ka ba? Kalimti na ang akong giingon nimo nga increase og cellphone. Kay? Dili ko na idayon og hatag nimo. Why? Why kabuang mo animal ka? Giing nang dili pa ko tiguan. Hanggaw man ka ron eh. Ay, sir! Hala, sorry! Naligas lang gid akong babad, sir! Hindi babaoy! Ang sir, pasaylo ka nagugo, sir! Kausaragan inaligas! Unya, mas daghan ba ang akong dahig ni mo ganina, sir? It's ano? Si sir sa ay? Go! Kuhain na kong fresh milk. Gusto kong muglo sa among sunod nga panagkita ni Danny. Kaya, no? Ay, nakita pa dahil mo, sir! And why not, ha? Mahinayon pagyapon ng among kasal, Noni. Ipaniguro ko ka na. Gamiton ko ang akong kwarta aron makuha na ko siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!